May nga adlaw kanimo ate Claro labi na sa mga suking tigpananawan. Kining kaagi nga inyo makita karon, kinutlo kini sa tinuod nakong kasinatian og siguradong daghan jud kaayo ang makarilit ni ini. Labi na tong parihan nakong pobre. Minyo nako og adunay upat ka mga anak. Tuod ay ako si Edgar Paracueles. Lumad nga taga Cebu ug kasamtangang ni ana karon sa Bohol. Nanimuyo sa usa ka simple ug gamay kaayong payag kauban ang akong pamilya. Gani, sa inyong nakita sa among payag, ug kun mobalik man gani si Bagyong Odette Simbakulang, sigurado jud kaayo nang mapadpad. Ug di lang intawon ka na mahitabo. Ingon ana lang kasimple ang among kinabuhi. Gani, naay higayon nga magsud-an lang kog sili. Ituslo sa asin, fight na. Aron lang mugana ang kaon. Ingon mi ana ka survivor ate Claro ug mga ka-funny viners. Ug mapula naman gani mi sa asin, tuyo ug mantika. Diha na ang higayon nga mamukpo mi og utanon. Aron maoy among lawuyon. Ug dili na ko ikaulaw ang among kahimtang ug kalisod. Kay mauman jud ang tinuod. Ug labaw sa tanan wala ko'y paki. Kun dauton man ko sa uban. Sa wayon, ug libakon. Tungod kay proud ko sa among pagka-ultimo. Tuod man sa pagpadayon sa akong suliran, matagting klase. Kanunay may magbaklay sa dalan paingon sa eskwelahan. Kay wa man intawon may sakyanan. Nagantos lang gid taon aron dili sila maka-absent sa pagtuon. Ug nalipay na lang ko. Kay bisan pa man, porsigido masad ang akong anak nga mo eskwela. Bisan og way kasakyan. Gani mo ingon pa nga dili na lang daw siya magpahatod sa eskwelahan. Kay naa daw iyang manghod, mainitan o baka mauwanan. Apan maluoy ko. Maoy hinungdan nga kuyugan jud nako siya sa eskwelahan aron masigurado nako ang iyang kaluwasan. Ug mao kini ang hinungdan nga gisudlan nako ang pagka-digital creator. Pamasin nga anhi dinhi mausab ang akong kinabuhi. Tanang pagsaway sa mga tao nako akong gidawat. Naay uban mo ingon nga feelingon ra kaayo ko. Feeling famous daw. Naasay uban mo ingon mo ra kog buang. Labi nagmakadungog kun mag-voice over nako sa akong mga content. Iano ra kaayo silang makapasakit ug balatian sa tao. Ug usa ka na sa hinungdan nga naningkamot ko nga maabot nako ang akong mga gipangandoy. Ug manghinaot ko nga puhon-puhon, maani ra nako ang akong mga kahago. Imposible man sa uban, pero way imposible para nako. Labi na kay nasayod ko nga kaya nako kining buhaton. Uban ang paggiya sa kahitasan. Ug dinhi na lang utom, kini ang akong suliran. Dungga aron mahibaw ka.